Mga higala, kumusta ang mahing gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan mahigugmaon og dalaygon nga Dios sa walay katapusan. Sa gihapon ni ining taknaa Ginoo kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod ni ining mga taknaa padayon pa kini nga programa nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Magapanalangin ka o Dios nga unta kini nga programa magadala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Salamat nga bisan pa sa dagko nga mga problema ug mga kalisdanan kagubot sa kalibutan karon. Apan kini nga programa imong gipanalanginan nga nagapadayon sa pagsabwag sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Tuguti o Dios nga ang mga nagapaminaw karon naa sa ilang mga puloy-anan, naa sa ilang mga sakyanan. Ikaw magapanalangin kanila. Ihatag kanila ang pinasahi og talagsaon nga giya ug tabang sa pagsabot sa imong pulong
nga pinaagi sa balaang Espiritu Santo, makabaton sila og pagsabot sa imong pulong og sila imong tandugon ang ilang mga kasing-kasing og sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Ginong Dios, panalangini ang mga tao karon nga naa sa ilang mga puloy-anan nga nag-ilaid sa ilang mga balatian. Walay mga butang nga natago sa pananaw sa imong mga mata. Itugot mo unta o Dios nga sila imong hatagan sa imong milagro, diin mamaayo sila sa ilang mga balatian. Ang uban kanila, Ginoo, na punana sa mga dagko nga mga problema sulod sa panimalay. Ikaw magatabang, maglig-on, magagiya, nga mabatnan og kasulbaran ang mga problema sa kinabuhi. Salamat o Dios nga imong patalinghugan ang among mga pag-ampo, kini among tuhuan ug lauman nga among madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Jesucristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga gala sa makausapaw, welcome dinhi sa tong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ding atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text dinhi sa atong cellphone aron nga mahibaluan tani dinhi og unsa ni nga mga kuan ato mga higala dinhi nga nag-text, no? Unya anam-anam lang kay ang uban gud ato ra man sang gi-replyan ani kay okay ra man sad sila, kay ang uban mo okay naman lang pod nga dali pahinuon sir kaysa maghuwat mi anang kuan nga daghan man gyud ang mga kuan, daghan man gyud ang mga pangutana. Unya usa ra man sa inyong tubagon nga pangutana kay gamay ra mog oras. Mo na nga salamat pod sa pagsabot sa uban nato nga mga kaigsunan o mga kaigalaan dinhi sa ato nga programa. Well, ato ning basahon maayong gabi, Brad. Nagpaminaw kami kanunay sa inyuhang programa og amo gyud gilandi kanunay ang among mabati kay naaman sad mi Biblia. Unya inigbasa namo tinuod man gyud nga naa pero tagsa ra man kamutan-aw sa Biblia imo ra mang isulti. Hehehe. Sige ra man gud kag basa sa Biblia, Brad. Okay, salamat kayo, no? Natural sige ra gitag basa kay ug di ta magsige basa sa Biblia unsa man say atong ikuan, unsa man say atong hatag ipahat diha ipakaon sa inyong mga kalag kay kini gitawag man ni og spiritual food. Okay, napatay basahon. Pastor, maayong gabi. Matud pa ni Tatay Magno, ang Biblia gibuhat na para sa tao aron mabutan. Pero ngano lagi na ay mga tao na ay Biblia buangon raman gihapon, kini pangutana ra magud ni. Natural kay bisag naa sa Biblia unya ang Biblia wa man niya i-apply sa iyang kinabuhi, mao na nga nabuangon ra gyud gihapon. Kay ug iya pa nang gi-apply ng Biblia sa iyang kinabuhi aw mausab ug mabag-o gyud na siya. Well, napatay basahon. Sir, pwede ba pangutana man ni so dili lang usa ta ani. Okay, nay atong basahon ni. Why man sir na ang tao ay laging masuwayin sa kalooban ng Diyos, tapos pag sa kalooban ng tao sila'y handang-handa sumunod? Okay, pangutana ra magihapon ni. So usana sa mga paagi sa yawa kay usara man gyud kabutang ang gihandom sa yawa des kinabuhi sa tao. Ang imo ra gyud pagsupak sa kabubuton sa Ginoo, mao ra gyud na.
Kay kung ang tao gyud bisag kapila siya nagsimba, nagampo, nagalagad og Ginoo, pero iyang gisupak ang kabubuton sa Ginoo, dili man tong iyang pagsimba, dili man tong iyang pagpangalagad, dili man tong iyang pagampo makwenta nga siguro siya dito nga malangit siya, maluwas siya. Dili na. Si Kristo nagsulti nga dili tanan mag-ingon ako Ginoo, Ginoo makasulod siya sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Kaya nga, yan ang pakay ni Satanas. Kahit may pananampalataya ka, pero gusto ng dyablo na suwain mo ang kalooban ng Diyos. Dahil alam niya kahit ano pang klaseng pananampalataya mo, pag lumabag ang tao sa kalooban ng Diyos, ay wala siyang lugar doon sa kaharian ng langit. Kaya nga, pagsikapan natin na tayo ay mananampalataya sa Kanya, na ating tinutupad, sinusunod ang kalooban ng Diyos. Salamat. Okay, Brother Libby, pakitanaw usa diha bago basahon ni Brother Libby higala saya po mag-iban mga text messages ang cellphone. Mas may siguro, Brother Libby, nga imo sa dihang malili ang ato nga monitor aron atong masayran kung diin gikan ning ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John, maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalanggan tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers, no, sa bisan asa mo dapita karon nahimutang kamong tanan amo nga gina-welcome dinhi sa tulumanon Jesus is our hope. Pwede na mo mga higala makapadangat o mga mensahe diri namo, pwede sa mga number ni Brother John or pwede diri sa comment section nato sa Facebook. Kay panahon na nga atong sugdan pagbasa ang inyong mga importante nga mga messages. Kung namoy mga importanteng pangutana, so ipadangat ta diri higala aron ato nang matagaan unya or magahinan ta na og panahon sa pagtubag ang inyong pangutana. Okay, ato na ning sugdan mga higala pag tan-aw, basahon taning mga pipila ka mga mensahe nga ato nakita dinhi. Okay, ni si MG Estoy, maayong gabi ninyong duha, Brother John, o Brother Libby, God bless to all. So, maayong gabi niyo, Brother MG Estoy, sa Bool Church. At niya po si Brother Ronilo Itang, balipayong adlaw nga ipagpahulay sa mga kaigsunan, makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. Og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby, God bless og maayong gabi. Okay, may gabi ni Brother Ronilo. Onya niya pod si JJ. Salamat pod sa paglab og pagpray sa Saudi Arabia gyapon ni. Onya niya pod si Jex Sumalinog sa Dumaguete. Mayong gabi ninyo Brother Brad, happy Sabbath. So happy Sabbath also Brother Jex. Niya po si Rijefel Ibanez. Okay. Main gabi ni mo dong Rijefel Ibanez. Junel Torres. Niya po si John Markfel Olivar. Kanya Happy Sabbath. Niya po si Pedro Xdro. Maayong gabi Kuya Libby o Kuya John, shout out ko sa akong tatay Pedro Nailon, Senior. Kanunay naminaw, kada gabi from Villaba, Lite, God bless. So, may gabi niyo Pedro Xdro o sa imong tatay Pedro Nailon, Senior. Ganyan niya po si Maki Coro, maayong gabi ninyong duha, Brad John, o Brad Libby, o sa uban nga naminaw, og nagtan-aw og malipayong adlaw nga igpapahulay. So, happy Sabbath also Maki Koro. Niyasad si Brother Moises Liaban, mayong gabi mga igsuon og happy Sabbath watching from Mualbual. So, salamat kay Brother Moses, unya may gabi diha sa diha sa Mualbual ato makikilaan diha karon. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab ug pagpray. Happy Sabbath kapag laom. Niya po si Elpidia Curo. Mayong gabi sa tanan and happy Sabbath. Happy Sabbath.
Happy Sabbath also Sister Elpidia. Thank you po sa Riverside FM Cebu, ang 93.2 megahertz. No? Thank you sa pag-on-air sa ato mga programa. Niya po si Lynn of Keria. Happy Sabbath mga kaigsunan. God bless all. Okay, Happy Sabbath also Sister Lynn of Keria. Okay, ato ning lilion makadiyot higala ang pikas nga screen. Ato ning lantawon ang mga kahigalaan nato ng uban nag-heart, nag-like, niya si Ritas nag-heart, niya si Brother Scout Ranger Senior, niya po Dolores Talio Arkelano. Nakikuban po nato si Lynn of Keria, Jeannie Rama Fermin, Melmar Escalicas, Marilo Pipito Mumandri, Romelo Itang. May gabi niyo diha day. Ako ning pag-umangkon pa dilibe. Salamat sa inyong pagpanood sa ato nga program. Bisan tuod bihira lamang maka view dili, pero at least may naagid may na-receive nga kamo nag-view diha. Thank you so much. Niya po si Gregorio John Toling Pikit Jr. So mayong gabi ni mo Brother Pikit. Niya po si Rosa Lalican Iscario. Niya po si Roselyn Mainit. So mayong gabi ni mo day Roselino diya sa Germany. Niya may isang gabi diya kang Sister Evelyn Mainit. Niya po si Brother Alger Alipon. Ito ni sa Iligan. May gabi sa ni Day Maricel. Yung mga kabataan. Niya po si Nuna Hani Monterde Punay. Niya po si Orange sa Pelayo. Ariel Kababan. Romel Tumakay. Elpidia Curo. Arlen Bulambao Oliamot. Merifel Vargas. Chari de la Cruz Nugas. Elmodam Flores, Eric Sinoy, niapod si Reggie Fel Ibanez, Nika Banyaris Lipon, Kiana Faith Itang, Jije, niapod si Erixa Sinoy, Eldin Notarion, Rolando G.R. Beldosula, niapod si Dong Johnny, Mainit. So may gabi ni Brother Johnny. Uba ni Grace diya karon inyong bata. Yan po si Ayan Kevin Dorotan. So muna ito nakita sa screen higala mga nag-send og heart. Alitas mga nag-like. Niya si Brother Rufino Moreno, Ronilo Itang, Basilio Tero Notarion Jr. Niya po si Tris Jamin Jaime, Rolls Soto Tams, Ninami. Ito ni sa Saudi siguro, Abanis Dubai. Niya po si Rimelito Sigarino. So, mayong gabi niyo mo, Pads Rimi. Pre, may gabi diha, pre. Kumusta man tanan diha sa Tambungon, pre? Niya po si Aileen Pantalion, Aileen Mainit Pantalion. So, mayong gabi niyo mo, Sir Aileen, uban sa imong bana. Niya po si Edwin Notarte, Jake Sumalinog, o Carlota Nicole. Okay, thank you kaayo. Niya ato sa nakita din balikan na to. Niya si Romel Tumakay. Happy Sabbath, Brother John o Brother Libby. Happy Sabbath also, Brother Romel. Niya po si Marilo Pipito Mumandri, Happy Sabbath to all. God bless natong tanan. Niapod si Dong Sinser Sumalinog, diin ninyo manoy, sumayang gabi ni mo dong. Paban nila ni Sir Mercy, imong mga kabataan. So good evening mga higala nato, makigsunan og mga silingan nato diya sa mabuli. Mayong gabi niyong tanan. Pani ato ning dalikyatan pagtan-aw mga higala ang ato nga messenger ato ning taon makadiyot kay niya say mga
kahigalaan nato ng uban ari mo padangat og mga mensahe diri sa ato nga messenger. Kalabanan mag-like o niya mag-heart sila. Okay, ato ning pangbasahon niya si Sister Chari de la Cruz Nogas, Winmar Ri Goliemas. Anong gabi ni Madong Wing, salamat sa pag-viewing. Busy, mga bata, Brother Libby. Kanya niya po si Brother Ronilo Itang, Gini Rama Fermin, kanya niya po si Gina Gunilamos, Larisma, yes, Rolls Soto Tams, niya sad si Brother Basilio Tero Notarion Junior, Navigator Flores, niya po si Brother Sensor Somalinog, okay, niya po si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. So thank you kayo sa ato makahigalaan. Makahimog yapon mo higala sa pagpadangat og mga mensahe dinhi sa ato nga tulumanon kay atong basahon ana man magbasa. Niya nakita nato si Romel Tumakay. Maayong gabi, Brad John o Brad Libby from Olango Island. Okay, maayong gabi diya sa Olango, no? Tanan diya kaninyo naminaw. Kanya niya po si Pari Hill Tugahan. Maayong gabi ninyo Dong John o Pari Lib. Happy Sabbath. So happy Sabbath also Pari Pads Hill Tugahan. Asa man karon nagsuroy-suroy. Okay. Kumusta diha dade? Report niya may dade o unsay kuan diha sa dagan sa atong programa sa radyo kay itong manang labay nga mga semana imo ming mapahibalo diri nga naay mga listener dihang nabautismohon lipay kay mi adto. So mami kay bawag unsay mga update diha sa atong programa sa radyo. Ikaw na lay eyes and ears namo diha. Thank you. Okay, di ta maglangay higala mo ato ta sa unahan. Atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga maoy ato nga tun-an karong gabi. Niya di ato nakita din si Ma'am Emeline Sigarino Espirito. Mayong gabi ug happy Sabbath everyone. Okay, happy Sabbath also ma'am. Welcome ang tanan sa biya taga-Tambungon. Brother John. Okay, ato ning ato ning basahon kining kuan kining pangutan Brad John, maayong gabiin ninyong duha diha ni Brother Libby. Kami kanunay ming nanminaw sa inyo sa dugay na nga panahon. Di ay akong igagaw dire kaniadto 70 Adventist ni. Karon ambot unsa na say tinuhoan ani nga iya namang atakihon dauton niya ang Seventh Day Adventist. Pero kaniadto 70 Adventist ni. Karon murag dili na kay iya namang sawayon iyang dauton ang 70 Adventist. Dagang salamat si Ricardo di ayni. Okay, dagang salamat kayo Brother Ricardo sa imong gitext dire. Mahitungod ni anang senaryo Brother Ricardo, dili may matingala o dili may mahibulong ana. Tungod kay nahisulat og nahibaluan naman na nga daan. Kining tanan ato na laning huna-hunaon nga katumanan na ni sa mga butang nga nahisulat dinha sa Biblia. Yes, tinuod na kay kasagaran manggod sa mga tao nga nisimang mga tao na nga gikan sa kamatuoran unya ning adto sa dili na kamatuoran. Tan-awa ha, kung unsa ang pagkakaiba sa Isaiah 55:8 nag-ingon, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Tandaan nato na nga ang Dios nagsulti na daan nga ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong mga huna-huna, ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Kapag ang tao nisunod, nituman sa huna-huna og nisubay sa dalan sa Dios, natural
iyang ipagtanggol ang kamatuoran. Pero niabot ang panahon nga ang iyang gisunod dili na hunahuna og dalan sa Dios kundi iya na sa tao, mao na hinungdan nga iya na pong daoton ang kamatuoran. Muna nga kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo, atong kanunay eksaminon ang atong kaugalingon kung ang huna-huna pa ba sa Dios mo'y atong gituman, ang dalan pa ba sa Dios mo'y atong gisubay. Kay kung dili na gani nato na gituman ang huna-huna sa Dios ug wa na nato gisubay ang dalan sa Dios, natural nga mosimang ka. Munang niingon ka, ambot ug unsa nay relihiyon aning akong igagaw, kay iya namang daoton, iya nang sawayon ang Seventh-day Adventist. Yes, maog yun na'y mahitabo. Maog yun na'y mahitabo. Hinumdumi nga ang tinubdan sa tanang kadautan si Lucifer, ang yawa. Siya mo'y pinakasuod o pinakaduol sa Ginoo kanhi, pero sa diha nga ang iyang gisunod o gisubay, ang iyan ng kaugalingong dalan, iyang kaugalingong hunahuna, mauna nga nasimang siya, merebelde siya, iya nang gidaot ang pangagamhanan sa Ginoo. Mauna nga naay mga tao gyud nga dili nimo malikayan nga sama sad ni ana nga sila perti nila yung panalipod kung mahimo sa sinugdanan ibuhis pa nilang ilang kinabuhi kay ila laging panalipdan nga kining Seventh-day Adventist kamatuoran. Yes, tinuod na. Kamatuoran na ang Seventh-day Adventist. Unsa man ning Seventh-day Adventist? Nagbantay sa ikapitong adlaw ug nagpaabot sa ikaduhang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nay but ipasabot sa Seventh-day Adventist. Karon kasagaran gud daghan mas mga tawo nga mga Adventist gud, halos tanang pundok Adventist. Basta pundok gani nga nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo, Adventist na. Dili lang Seventh Day, First Day Adventist, kay mga Sabbath breaker man ni sila, mga Sunday keeper. Pero kutob sa pundok nga nag-ila kang Kristo, mga Adventist Christian kana. Kay ang pulong Adventist nagpaabot, naghulat sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Dili lang Seventh Day, kay First Day man ang ilang gibantayan, Sunday man. Karon mahitungod ni anang mga isyu sa mga pagpangatake sa Seventh-day Adventist, dili na gyud na bag-o pa nga senaryo para sa amoa. Nahitabo naman gyud na sa daghang mga panahon ug daghang mga higayon. Pero taliwala sa ilang mga pagdaot sa Seventh-day Adventist, nakita og dili ikalimod ang paglambo, ang pag-uswag sa Seventh-day Adventist sa tibuok nga kalibutan taliwala sa ilang mga pagpangdaot. Ug kining mga pundok nga nagsigig pangdaot sa Seventh-day Adventist, ang tawag ana mga opsyot. Tanawa diha sa inyong lugar o dapit, naabo mo'y makita ani nila nga naa sila simbahan? Wala. Mauna nga dunay ubang mga opsyot, magpakunwari nga sila Seventh-day Adventist kay lagi kunway Sabbath keeper pod. Ug ang mga tao nga mangita pangutan-on sila asa inyong simbahan, ang itudlo nila nga ilang simbahan ang simbahan sa Seventh-day Adventist. Pero mga opsyot ni, magpakunwari. Unya kana pud sila sige nagdaot sa Adventist, unya mosulod na sa Adventist, dili man pud na gid magpahalata dayon. Gusto na nilang makasulti sila. Ang ilang dad-on diha sulod sa iglesia, pakig pahit dili pakigdait mo na nga mga kagubot ug kaguliyang ang mulutaw sulod sa iglesia. Pero niya gipasidaan na daan ni Apostol Pablo sumala sa Buhat kapitulo 20 bersikulo kanana ang 28 kinigisulti dinhi. Tagda ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibok panon nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. 29 and 30 nagingon, ako nahibalo
nga sa makagikan na gani ako pagasudlon kamog mga mabangis nga mga lubo. Si San Pablo nagsulti na ang dinhi sa buhat, nagsulti na daan nga ang pundok nga iyas Ginoo sudlon og mga lubo nga mga bangis. Kung inyo gining tun-an pag-ayo og unsa ning lubo, mga mananap ni nga naas kapatagan nga mga manunukob pod og lain nga mga kananaang mananap. Mauna nga kining mga tawhanaa gipanginsama sa mga lubo kay dili man ni mangadto pod sila og laing simbahan. Ang simbahan raman pod sa Adventismo ilang sudlon. Mo nang kini sila mga unsaman, mga lubo nga mga manunukob. Unya nag-ingon dinhi nga pagasudlon kamog kananaang mabangis nga mga lubo nga dili maluoy sa panon. Unya dingon dinhi, o gikan ra gayud kaninyo adunay mga managpanindog nga mga tao. Lubo gani nagrepresentar gapon sa mga tao. O gikan ra gayud kaninyo adunay managpanindog nga mga tao nga magasultig mga binalit-ad aron sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. So mao ni nga imong makita gyud kung unsa gyud ang kalahian kay kining mga tawo na matud pa gikan ra diha kaninyo manindog ang mga taong magasultig binalit-ad aron sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Kung bagay ilang rekruton ba ang mga membro sulod sa simbahan. Unya diha sulod sa simbahan wa na magpareha ang kondisyon na ay ingnon ta mga nangalagad diha sulod sa simbahan nga mga tandugunon kaayo. Ingnon ta na lang mga piangon, mga lisahon, gipang ubo-ubo sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Unya gamay ni ana nga bikil dili na mo simba, maunang adto na mo apinig sa ila kay mo ni gisulti dinhi nga mga tao nga magasultig mga binalit-ad. Balit-aron ang kamaturan. Pagpamira sa mga tinun-an ngadto nila. Ug makita man ninimo nga kining mga tawanang gikan sa Adventist dili masadi mga tuog laing simbahan. Mura bag mahulagway nimo ba? Mahulagway nimo nga ang Seventh-day Adventist sama sa usa ka dakong kahoy nga ning tubo, ning lipang, ni uswag. Unya sa dakong kahoy dunay duha ka kolor sa dahon nga imong makita, ang green ug ang yellow. Ug unya kung imong tan-awon, gamay lang nga pag-uyog, gamay nga tandog kining dahon nga yelo, matagak na siya. Pero makita nimo ang dahon nga natagak dili pud na maadto mapalid og layo, naara pud sa tungod. Mauning mga offshoot, mauning mga taong gikan sa Adventista nga ingon gikan ra kaninyo magasultig mga binalit-ad pagpamira sa mga tinun-an ngadto nila. Imong makita ni kini mga punduka manood man ni. Ni mga tawo na manood ni sa simbahan, dili ni magpalayo. Mura bas dahong laya larag nga naara pus tungod mahuhog. Mao ni silang mga tawana. So nahisulat man na daan nga mamira mo nang ilang dauton ang Adventist kay wa man ni sila doktrina nga ila. Ang doktrina sa Adventista ila pud na nga dadon. Ug unya ang ilang himuon hiluan nila ang huna-huna sa mga kaigsuonan o kadtong mga yelo-yelohon nagpagtuo di sa simbahan, pipila ka buok, ay madala po na nila. Mao na nga sigihan nagdaot ang Adventist, sigihan na o kanana ang saway, nga naman mga tao ning magasulti og mga binalit-ad. Meaning, nga matuman gyud ang nahisulat sa Biblia. Well, niya pa ang gisgutan sa Galacia Kapitulo 1, versikulo kanana ang 6 ug 7, ingon ini ang gihisgutan dinhi sa Galacia 1:6 ug 7. Nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag sa grasya ni Kristo o mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Mamalitok ba? But pasabot mamalhin. Okay. To ako nitong kamatuoran na mga isyu, ang Adventista, Babyloniana, or whatever nga mga issues
nga ilang ilabay, ilang ihapak tali sa Seventh-day Adventist. Niya sa doktrina, dili kay na sila mo issue na kanang mga makita nila nga mga dili maayong binuhatan nga sa pastor ba o kaha sa membro niya mo nay ilang ipadako. Ang tuyo ilang hiluan ang hunahuna sa mga kaigsunan na kadtong mga yelo-yelohon nagpangalagad mataktak ra na dayon. Pero ang gisulti din nahibulong ako nga sakalit kamo mibalitok ngadto sa laing balita. Namalhin ba? Unya nagingon dinhi dili nga adunay laing maayong balita kundili nga adunay na nagpagubot kaninyo og buot magatuis sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Usam na ana mo lagi na sige nagdaot daghang kay mga tinuis kaayo apan ingon 18 apan bisan pa kun kami o usa ka manulunda nga gikan sa langit magawali kaninyog maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. So kung imong tan-awon kadtong naunang maayong balita nga nadawat nimo gikan sa Biblia kamatuoran na. Pero matud pa ni San Pablo kami o bisan pa ang manulunda sa langit magasulti og laing maayong balita nga lahi na sa among ikasulti kaninyo ipatunglo siya. So dili na gyud bag-o nga mga butang diri sa atoa kanang kusog na mangdaot, kusog na manghilabot tali sa Adventist Muna nga sa pagpangalagad sa Ginoo matira ang matibay. Nganuman kay kanang mga tawhanaa, mga mabutang man lagi na og mga offshoot, ang ilang panid-an an adto na sila sa mga bukid-bukid diin dunay simbahan sa Adventist nga dili kayo maduulan og mga bisita unya nga nasuito kadto ditong tuas bukid-bukid mutoy sigihan nilag balik. Sigihan na nagbalik kay aron ba pod mo ning Biblia nga managpamira kanila sa mga tinun-an aro nga para ngadto nila og mahimo palang ilugon ang simbahan sa Seventh-day Adventist. Doon na bitay ay miss din hining anhi sa patag pero wa ginno sila pud mosaler sa mga kaigsuonan diha sa patag kay pagtuo magod sa imis katus buong hastiba mo to ilang labaw-labaw gyud unya international worker kuno siya unya nagkasabot gyud mi diha sud sa simbahan magdebate unya kay dunay gikahadlokan lagi pod gikabalak-an niya ning text na lang sa ako nga dili kuno tugdan siya sa iyahang labaw mo na nga nanood og simbahan unya mga magsulti nagbinalitad pero ni gisgutan dinhi sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 20 ngadto sa 22 nag-ingon dinhi kay kung tapos sila makaikyas gikan sa mga kahugawan sa kalibutan pinaagis ilang kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga sa Hesukristo kung tapos nini sila magpagapos-gapos pag-usab diha kanila sa pagabuntugon ang ulahing kahimtang nila labi pa unyang mangilad kaysa nahauna. So kung unsa kadautan ang ilang kinabuhi kaniadto gidawat nilang kamaturan og unya niabot ang panahon nga ila sila mibiya na pud hinuon ug unsa siya kadautan kaniadto mas labaw pa ang kadautan nga iyang mahimo. Sigon sa atong gibasa nya nag-ingod dinhi sa 21 kay alang kanila maayo pa lamang unta hinuon nga wala sila mahibalo sa dalan sa pagkamatarong kaysa mutalikod sila tapos mahibalo niini mutalikod gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila. So naagid sugo ang uban wa na lagi kuno unya naging dinhi gikatugyan balang sugo gikatugyan kanila silahing matud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nagaingon. So naay sanglitanan nga tinuod yun nag-ingon. Ingon dinhi nyatong basahon gibalikan sa iro ang iyang kaugalingong suka og tapos madigo ang anay sa yanang mobalik siya paglunang. So tan-awa kadtong iyang pagkamasinupakon sa una iya na tong gisuka gisuka na to niya pero sa diha nga
wa di na siya ganahan mo alagad sa Ginoo kadtong iyang kinabuhi sa una, iya na pud tong kinabuhian mo nang gibalik kag kauras iro nga iyang gisuka pero ang iyang sinuka gikaon ra pud balik mo ning mga tawanaa nga mukontra na sa Adventista unya gisulti ng daan nga ang kadautan sa una mas mulabi pa unya sa ikaduha. Unya gingo dinhi silahing matud-an sa tinuod nga sanglitanan nga nagaingon gibalikan sa iro ang iyang kaugalingong suka. O ingon na og tapos madigo ang anay saya nang mobalik siya paglunang. Mao nay mahitabo. O unsa man ang madigo nalimpyo na unta, maayo na unta pero bisan pa niya na mubalik ra gihapon gid siya sa paglunang, mubalik sa humol sa pagpakasala sa kalibutan. Hinumdumi ninyo mga higala, kamong nasayod og nahibalunas mga pulong sa kamatuoran, timan-i ninyo nga ang yawa dili mo katulgan, dili mo sa yawa biyaan, di mo kalintan, kanunay mo niya nga gibantayan, kanunay ta niya nga gibantayan, nga inigligas nato mabalik tangadto niya. Nganuman kay ang handom gud sa yawa nga mahimo gyud na nga ikauban niya ang tanang tao, kumbagay mawad-an og bili ang dugo ni Kristo nga giula didto sa Kalbaryo sa cross. Muna sa diha nga nangalagad kas Ginoo, gisuka nimo imong daan pagkatao, nasubo gyud ana ang yawa. Unya mialagad kas Ginoo. Naghuwat lang na ang yawa og insaktong panahon nga iya kang makuha pagbalik. Unya sa diha nga naanay mga tao magwali-wali, sila insakto, sila tinuod, biyaan nimo Adventista, mo na ang resulta na nga murabas anay nadigo mobalik pagyanang muras iro gibalikag kaon ang iyang sinuka. Pero sultihan ta mo, nga kung nangalagad ka man sa Ginoo nga gusto nimo nga ialeluya ka, ayaw noy. Ayaw. Ang anuman, diha sa pagpangalagad sa Ginoo sumala sa buhat 14:21-22, musulod ta sa gingharian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit, timan ina. Nga wa gyud nangalagad sa Ginoo nga walay mga alantuson og kasakitan sa kinabuhi. Unya kay ang gamiton sa yawa, mga pastor, mga miyembro, mga liman, mga uban diha nga kananaang mga tao nga iyang gamiton aron mapaluya ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Hinumdumi nga sa pag-alagad sa Ginoo matira ang matibay. Matira ang matibay. Sa atong kinabuhi des Ginoo nangalagad ta, di ta magkumpiyansa. Ano man, naaraman na sa atong tapad ang kadautan. Gamay nimong sipyat, mabalikan man gyud na nimo. Apan aron gyud malikayan ang kadisgrasya sa imong pagtuo o pagpangalagad sa Ginoo. Sa Hadgihanon 12:1 ug 2 nagingon, busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang sala nga nagabugat pagpiit paglikos kanato og dalaganon ta ang nga malahutayon ang lumba nga atong ginaalap-apilan. Sa ito pa, wala akong paki kung anong mga pangyayari sa aking paligid, aking makita. Ang importante nga magdalagan ta sa lumba nga atong giapilan. Unya, lumba man ni siya, but ipasabot nga mudagan ta, paingon ngadto sa finishing line. Ug unya, maura na'y atong goal. So magpadayon ta hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Kay ang pagpangalagad sa Ginoo, matira ang matibay. Sa 12 nagingon, nga magatutok kang Hesus nga maong maghihingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Timan sa English nga termino ana nagingon, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Busa diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo, ayaw tan-awan ng pastor, ayaw tan-awan ng liman, ayaw tan-awan ng membro nga nagpagapos-gapos pagbalik sa sala. Ang tanaw nimo, ang tutukan nimo si Kristo. Naging looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. The author and the finisher of our faith. Timan ina. Unya, sa ubang bersyon ana nagingon perfecter of our faith. Maong maghihingpit ug mag-ugmad sa atong pagtuo. Diha sa pagpangalagad sa Ginoo, ayaw tan-awa si pastor, ayaw tan-awa si liman, ayaw tan-awa si church elder, ayaw tan-awa ang membro.
didto katutok kang Hesus, kay diha kang Hesus mamahingpit ang imong pagtuo og timan-i sa pagpangalagad sa Ginoo matira ang matibay. Salamat kaayo sa mga pangutana ug salamat pod sa mga naminaw ron. Hinaot ang pulong sa Dios inyong kinabuhian, inyong dawaton ug unya sa pagbalik sa Ginoo daghan ta mauban kaniya didto sa gingharian sa langit. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatin-aw ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tan-awon din higala ang mga mensahe. Ato ning basahon. Okay. Ni si okay. Ato nakita din si Junalisa Montero. Mayong gabi watching her in sa Minapasok. Mayong gabi, no? Amin na pasok na kanana ang Kalatarawan Negros. Mo siguro. Dito sa Negros na. O niya po si Brother Marvin Morillo. Good evening, Bro John o Kuya Libby. Happy Sabbath ninyong duha. Naminaw mi karon Kuya. Diri sa Bungdo. Okay, may gabi, no? Bundo, Bourbon. Bundo, Bourbon. Naman sa mga Murillo, Gadias, Bungbong, Southern Leyte. May gabi sad ni Brother Marvin Morillo Sr. Anya, congrats po ni Sister Jinker. Nakahuman ra yun. Anya niya po si Sister Ila Lipalam. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya po si Brother Johnny Mar Kalapuan. Salamat po sa pagpray o paglab. Niya po si Delberto Rina Somalinog. Good evening, brother, and happy Sabbath. Niya po si Serafino Anhaw. Happy Sabbath, Padlibin. Naminaw ko diri sa akong balay. Ang among ang among simbahan diri sa Montanisa Church. Masakop ni Pastor Joel Tirana sa Southern Cebu District. O bag-o pa usab nga nahuman ang crusade sa kaniyang Uslob, Cebu nga gidala ni Pastor Joel Tirana o adunay 8 ka hamiling kalag nga nabautismuhan. God bless ninyo, Brother Lebe. Okay, may gabi no, Serafin Anhaw. O niya po si Christy Layon. May gabi ni mo, Sister Christy. Salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Aria Katamko Alboro. Salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Dong Bob Arituya. May gabi ni mo dong. Salamat po dining heart nga imong gi-send. Okay, ato ning delikatan paglantaw mga higala. Ang pikas nga screen ato ning tan-awon. Kay ubay-ubay ni ang mga nahidugang nga naglantaw karon. Ato ning pangbasahon. Okay. Ato ning tanawon ang ilang mga ngalan. Niya si Madeline Kaindog Casquejo. Niya sad si Rim Pardelio. Jojo Cordoba. Niya sad si Marvin Morelio. Johnny Mar Kalapuan. Ila Lipalam. Nerfi Pedrano. Liz Livan Elosorio. Leonidas Tayom Somalinog. Tapos Brother Jidel Peritos. William Ede. Niya ato pa rin tanaw ng uban. Niya po si Arlene Bulambao Oliamot. Okay. Aritas, niya po si Brother Jone Mainit. Aritas sa pikas may gara sa mga nag-like ato rin tanawon. Niya sa mga nidugang nagtanaw. Thank you also, Sir Mateo Anderson, for watching and following our program. God bless you and your family. Hello, Sir Matthew. Thank you for watching. God bless you. Happy Sabbath. May the Lord God bless you and your family. And thank you for being nice guy. Niya po si Nathaniel Lucero Jr. Niya po si Dodger Araico.
Bob Rituya, Jerry Lumuntad, Ginelyn G.M. Rondina, Junalisa Montero, niya po si Brother Anisito Preselias, Nikon Guande Boyno, Antonio Itorma. Okay, as of this time, muna ato mga nakita nga mga higala nato nga nakig-uban nato karong gabi na. Okay, arita sa pikas mga higala kay tanawon tani kay basig na mga mensahe din sa messenger. Okay, ni si Otsuga, Imelda Galiaris, niapod si Remedios Deheto. Iyang mensahe, happy Sabbath ninyo, Brad. Sa gihapon naminaw na pod mi diri, labi na sa mga Nugra family. Salamat sa pagbasa, Brother Libe. So thank you kayo, Sister Remedios. Niya pod si Elizabeth Tonyakaw ni Dia. Niya na pod Sister Phoebe Pasyo. Luguban pa natong mga kaigsunan diha sa Mabuli. Okay. Padayon ta higala ato sa paghatag og dugang tubag sa pangutanang gipadangat dinhi. Naghisgot siya may tungod sa kisa to Brother Joseph niya paghanay ba John? Ang iya God Brother Libe nga ang iya kunong igagaw Seventh-day Adventistos una. Ingon niya ambot og unsa na po'y relihiyon anak karon nga sigihan naman sa niyag daot ang Seventh-day Adventist, sigihan niyag saway. Okay, salamat kayo Brother no sa iyong pangutana. So na Adventist na imong igagaw sa una pero karon na kaghibaw kung sa relihiyon. Nagtuo ka nga lain na yung relihiyon kay iyan namang gisigiag daot ang Seventh-day Adventist. Daghan na ba sang rason ngano nga mibiya gikan sa Adventist. Ang uban mibiya tungod kay nasilo. Ang uban mibiya tungod kay naay iyang gihuna-huna na iyang maangkon niya wa niya na angkon niya ng panahona. Nagkalain mga ang uban po mibiya tungod sa mga pagsulay, mga pagtintal, mga pagbabugnaw gikan sa mga higala, kanya gikan sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Ang uban mobiyas pag-alagad tungod sa kalisod ka krisis kaya nagunhaw na sila malagad si Ginoo hayahay pag-alagad si Ginoo ni abot man sa kalisod. Ang uban pod ning backslide tungod kay ning abot ang mga balatian diha sa lawas ug daghan na kaya sa batong na bagpa ni ana na sa diha nga nagmasakit na gibasol gitulisok ng Ginoo nga nag-alagad siya o niya ningon ana biya pag-alagad puna sa uban nga ning backslide o niya nabalik sa pag-alagad si Ginoo kay gibuta na balatian abot sa lawas kahibaw man siya nga kamatuoran gyud yang gitalikdan magunahon na siya mamatay o niya ako wa ko diya sa pag-alagad siya mubalik pag-alagad si Ginoo. So ingon na sistema no daghan kaayong mga rasones ngano nga dunay mga tao nga isde naunta pero mibiya gikan sa pag-alagad sa Ginoo. So dinhigod sa balaang kasulatan atong makita dinhi sa nakasulat say-say na mangguna ni Ginoong Hesus. Sumala sa atong mabasa sa Mateo Kapitulo 13. Balikyatan talaning puntuha o hisgot. Usa man ni kasambingay gihatag ni Ginoong Hesus. Muna di ta matingala nga naay na Adventista na nagpakadungog o niya ming talikod gikas kamatuoran. Ako basaw no sa Mateo Kapitulo 13 ang sambingay mahitungod sa magpupugas. Nagisgot ini nga usa ka magpupugas miadtos pagsabod og binhi. Nagsabod siya nga may binhi nga diha nahulog sa daplin sa dalan og midugok ang mga langgam og ilang gitoka kini. Og ang ubang binhi diha mahulog sa kabatuan
dili daghan ang yuta og kini migitid dayon sanglit kini wala may giladmon diha sa yuta. Apan sa pagsubang sa adlaw kini nalaos og kay wala may gamot kini nalaya og may uban pang mga binhi nga diha mahulog sa kasampinitan og ang mga sampinit mitubo og milumos niini ug ang ubang mga binhi diha nahulog sa may yuta og kini namunga nga may bunga nga usa ka gatos ka pilo uban kan uman og ang uban katluan. So dinhi makita nimong usa ka sambingay ni Ginoong Sos. Upat, no? Doon ay binhi nga napugas, upat ang nabutangan. Pilimero diha nahulog sa daplin sa dalan. Di malas nga naman kay gituka sa langgam ang binhi. Niya sunod, ikaduha, ang binhi diha nahulog sa kabatuan. Lagi kay gamay raman og yuta, nakaturok unta siya pero nalaos mga higala nalaya. Ang ikatulo, diha nahulog sa kasampinitan. Nakaturok gihapon pero wa mo lampos kay gisagig gakos sa sampinit. Ang katapusan sa mayong yuta, nagpabilin siyang lambo hangtod nagapamunga siya daghang mga bunga. So muna gihatag unya niya ang kahulugan mga higala sa sambingay sa kapitulo bersikulo 18. Ang kadtong una nga binhi nahulog sa pisdalan ingon dinhi nga sa diha nga usa ka tawo makadbati sa pulong may tungod sa ganarian og siya di mosabot ang daotan motungha og mosakmit diha siyang kasing-kasing kini mao ang gikasabo diha sa daplin sa dalan. Pulong sa Ginoo ba nadunggan ang katudong mga binhi mga pulong tus Ginoo o niya katong mga lugar nga nahulugan sa binhi mga kasing-kasing tus tawo. Nay mga tawo nakadungog sa pulong sa Ginoo pero ning tungha ang daotan ning tukob sa binhi wa kaplampos. Ikaduha nakaturok pero nalaos pag-abot sa mga pag-init, mga pagsulay. Ikatulo gigapusan sa mga sampinit nakaturok tod mga pagsulay ni makabalakas kinabuhi, kabalakas kalibutan, nimbalik sa kalibutan. Kanya ang last tigal sumayin yuta. Tao ni nga nakadungog sa pulong sa Ginoo misabot kid siya. Bisan sa unsang pagsulay miabot niya. Abot ang daghang makabalaka pero siya ni milahutay. Nga naman, gibutang niya siya nahuna sa Mateo 24:13 ang mulahutay hangtod sa adlaw sa katapusan mauray maluwas. Muni sikreto na to, no? Nga ang ato handumon manghigala nga ang atong pagtuo makagamot gayon diha kang Ginoong Kristo. Unsay buhaton nato? Basa ta permis Biblia o niya magbayan ng puon ta aron ang atong pagtuo magmalig-on mo gamot kini o niya magmalahutayon hantod sa ados katapusan. So wala man tayo mahigala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong temsong. Mga higala mag-ampo kita, dalaygon ka na Diyos sa walay katapusan, panalanginan mo ang imong pulong ginapamatian sa mga tao.